every time no nga nga maka maka dungo ko nga naipat yun nga mga bata, dako yun og impact sa ko ano, labi na ka after atong Roque Antibo killing case. Halos every time nga naibata nga mapatay, always nako nga mauna-unaan nga pamilya. Pamilya nako to kung ang gipatay, akong igsuon, akong mga pag-umangkon nga mura na po na akong mga anak. Munang bugat para sa kuha. Labi na karon nga nagpadayon ang martial law. Panahon karon sa martial law sa Mindanao, rabid o blatant ang attacks na sa mga, labi na sa mga lumad schools, communities, na kapag pag edukado ka, kapag kung kabalo ka sa katungod nimo, kung kabalo ka sa mga balaod sa Pilipinas, ang mga lumad ingnon dayon nga mga NPA kay asa man ang nila nakatunan sa mga NPA. Kaya ang eskwelahan, NPA. Ang mga teachers, ana, nagatudlo unsaon pag-arma sa mga bata. Mauna ang ginaingon sa mga military. Mauna ang ilang mga excuses para atakehon, gubaon ang mga eskwelahan nga gipundar sa mga lumad para sila makatun. Kay in the first place, mo nang nagtukod ang mga lumad og eskwelahan kay tungod dili gusto nila nga madepensa nilang yuta. Kaysa dugay nga panahon, ginailad sila tungod kay wala sila naka-eskwela. Natala sa Save Our Schools Network nga around 284 cases na of attacks on schools, labi na mga lumad schools. 20 plus ang mga naka-experience og encampment sa mga eskwelahan, 2,000 plus ang mga estudyante, teachers nga gipangbaharan, givilify, giharas. Og 53 ka mga schools ang persahan nga gipasara nga niapekto pud sa 1,400 ka mga estudyante nga wala ka-graduate, wala na ka-padayon og eskwela karong Marso. So, mao niyang epekto sa martial law sa Mindanao. Nahimo kong spokesperson sa Save Our Schools Network kaniadtong 2014. Actually, after Roque Antibo case, the killing of Roque Antibo, nag-shift, nagbago ang ako ang panglantaw. Nawala ang kahadlok o kaulaw sa akong kaugalingon. Og nag-decide ko at that moment na kinahanglan ko mutingog. So sa mga rallies, mga protest actions, ginakuha ang opportunity nga mutingog. Kay naguna-una ko nga dapat ko mutingog sa mga bata nga gikuhaan og katungod nga makasturiya. September last year, 2017, nadunggan ako sa mga alert, Save Our Schools Network pod, mga kauban sa Mindanao. Kay at that time, naami din sa Metro Manila.
kauban ako ang 100 ka mga batang lumad, mga teachers, mga parents na ami din sa UP Diliman. Nabalitaan ako nga nanapoy gipatay nga isa ka batang lumad, estudyante sa Salugpungan Community Learning Center, si Obelio Bayao, 19 years old, grade 6 student sa Salugpungan, sa Salugpungan dito sa Talaingod, Davao del Norte. Naami din sa Metro Manila kay tungod nagbakwit school no ang mga bata. Labi na after nga nagbahad si Presidente Duterte nga bumbahan niya ang mga lumad ng eskwelahan. After magod atong pagbahad, no, daghan kaayo mga evacuation nga nahitabo tungod kay ang mga paramilitary groups, mga alamara, uban ang mga military, nag-adto-adto sa mga eskwelahan o nagbahad nga sunugon ang mga eskwelahan. So immediately, pagkaduog na ako ato ni dagan ko sa ilahang kwarto, kay nami sa International Center sa UP Diliman. Pag-abot na ko sa kwarto, naghilak na sila, kauban tong ilang teacher. So, kabalo na sila sa nahitabo kang Obelio Bayao. Niduol ko, tapos grabe ilang kasuko o kahilak. Gi-try na ako nga mukalma sila. Pero ako mismo, naglisod pod na pakalmahon akong kaugalingon. Pero kinahanglan nga magmalig-on. Kinahanglan nga naay pundasyon. Kinahanglan nga magmalig-on o kinahanglan nga magmalig-on ni no, para sa mga bata. Nakahilak ko, pero nahuman ako og storya ang gihimo kang Roque Antibo. Ay kang gihimo kang Obelio Bayao. Gipusil siya sa mga alamara o kafgo. Pero dili siya ang unang estudyante nga gipatay nila. Ikaduha siya. Ang una nila gipatay si Alibando Tingkas kanya atong January 2016. Makasubo kay si Obelio Bayao, dagan siya og pangandoy. O noble nga pangandoy. Gusto niya magtukod og mga mas daghan pang lumad ng eskwelahan. Pero gipusil siya kay tungod sa iyang pangandoy. Gipusil siya kay tungod gusto niya nga mulambo ang ilang komunidad. Gusto niya nga makat-on ang uban pa nga mga bata. Parehas niya lumad nga sa dugay nga panahon gihikawan sa katungod nga makaeskwela. Og karon ang gobyerno gihikawan na pud siya sa iyang katungod nga mabuhi. Gusto nda siya nga mahimong engineer.